Hey guys, welcome back to my channel. This is Reymart Tesiorna, and so yes, for today's video is gonna be a makeup tutorial kasi dahil nga hapit na ang graduation, mag-makeup ta o pang graduation makeup day. So karon is natay bisita day. Akong classmate siya. Tsaka ni siya. Char. So, hello. Hello na. Charot lang. Charot lang. Sige, go. Sa itong batang karan? Na-dive karon guys, kay So, dahil mag-makeup tutorial ta, kay happy graduation na namo karong April 5. 5-4. 5 daw. 5-4-3-2-1. So, excited na kayo ko, no? Excited na kayo ko. Ugma, di ay mo ang pictorial pictorial sa among kuan yearbook, pero sige, excited na kayo day, pero mag-vlog po ko ugma day. So kuan lang mo, check lang niyo ako ang YouTube channel. So walay pagduha-duha, let's start na day. So but before that guys, please subscribe day mo guys, subscribe sa akong channel guys. Sa wala pa naka-subscribe, please subscribe na day. So mga guys, is siya akong unang mag-makeup, ang girl, ang akong classmate, Chaka. Uy, paila-ila diya, Hi! Ako day si, yun na ba? Oo, amakan. Crystal Charm Dorado. Yeah. Ibutan na ako sa ubos yung social media account, Facebook guys. Kung bet ni na siya guys. Bet. Bit ako sa langit. As in. Sige, mag-primer na ta. Kama naman kagilam usday no. Manang. Sige na day, mag-primer. Sige, day. Ay, yung mga kilay, di na ito na siya tanggalan. Kaya student, kang good mga Student ang lang. Chill. Chill. Okay, char-charan. So, kumusta naman yung mga paan karon day? Love life, di ba? Ako na-inform sa iyo mo. Wala ko love life tay. Wala ko can't live forever. Ikaw ka sa anak. Ikatag na day, ikaw nakatag na day. Ako lang daw. Kanang murag na kuan. Saan man eh? Ano lang? Murag yung tutorial ako. Tutorial na ganun. Tagaan dyan ko ni mo kunani. Film do. Wala, hindi tigin siya sana mo. Alangan day. Mart, tigas akong sponsor sa akong friend. Mart siya, Magic. Ingon po din siya nag-sponsor. Si Francis. Magalo na? Francis good si. Francis King alam. Uy, tala. Basta guys, nice siya gamitin guys ang Avon. So, as in, nice siya i-primer guys. Mas hindi siya sa hands. Oh my god, I like it. Yes. Today, akong foundation gamitin karon is MAC. Ang yung shade guys is NC30. Wait. Oh. Wala siya ni ko unfocus. Focus B. Focus good. Sanay na tanda yung Diyos ko din siya mag-focus sa tuwa. NC35. Kaya na naman gina-focusan na ba? Hugot kayo ang friendship karon ay. Check ko yung mga Facebook account. Hey guys, sa mga kabete sa project ko. Pilingon sa kuan, ano di ay, saan man ako pag-ilan yun? Siguro, ikaw may sa mga social media. Ang social media accounts din ako, Facebook, go. i-add na ko niya or follow sa Facebook, Casey Erica as in K, then C, then space, then Erica as in E-R-I. So, kan natin karon, spelling na ni karon, hindi na siya kuhan. Yes, that's Casey Erica. Platform din. Okay ka lang. Oh shit. Sige, Tapos go sa Twitter, at charm24 then you as in YOW. Sa to? Sa ka man? At sa Instagram kay at @yo_charm then 24. Yes, that's it. Follow me guys. Oh my god, kayo follow back pa mo. Mabaan ko guys, wish ako rin din. Puto kayo ni karon. Wait, kina-stress
Teka. Ay, ulo. Tarungan naman ito dito yun. So, welcome back dahil guys. Okay na Napalungan eh, oh my God. So, na-stress ko, gigang ko. So, next, atong ibutang is bilena concealer in the shade medium. Medium na siya. Mukha mo to. Oh my God, masyadong mapilit. We're gonna tell you guys. Shout out dahil ko kang Richard Gomez? Richard Mark Mata. Bakod. Uy, sino Napa-shout yan? out siya kagabi. Naingon siya sa kuha. So nga, uy. Sista mag-side view, ano na lang. Ako tabang ka eh. Sige. Tabang. Support lang, support. Next is bilena again. Thank you guys sa sponsor. Joke lang. Bilena and the shade 558. Oh my God. So light lang itong gamitin guys kay graduation makeup man siya guys. College. Dahil mo ulit siguro kung agusan ng guys. But okay na siya, oh my God, okay na, plastic man? Aka mag-college ba? Sa USM gani ikaw, as ka mag-college. Sa agusan siguro. Hindi mo indad Zay. Tag na niya. Comment lang dito, joke. 18. Iba naman, 18 day ka. 18 pa ko ba? Sabi mo, 30 na ka, oh my God. Uy. Baby face pa oh. Nga yung tanong, wala eye bags. Wala eye bags at supply. Ano na siya, Zay? Oh, Salamat sa kugin ka pantak. Okay, bye-bye da. grabe, uy. Kilay na ta. All the ready to die, come, let Say, this shit it die, to come. brush, uy. So kung ate to Uy, ba? babad birds. Ay, sorry. Kisti man ka. Ay. Excited na ako mag-graduation day. Oh my God, ganun lagi ko sa mata diri ah. Ay, Nagwala okay. eye bags, no? Kilay na ta guys. Ang atong gamitan is Anastasia Deep Brow. So, siya yung makaunanin, no? Bagong palit na ko guys. Tara yung face dye. Ebony di ay ni siya. Ibuni? Ebony ang yahang shade. Ibuni? Ebony. Dili Avon. Ay. Ebony. Ebony. So, Ibuni, ana. artist talaga yung gusto, guys. Saan pag artist? Tabuni akong suwang. Ay, sorry. Sige. Support. Hello, 0909. Wait lang. Hello, Mike guys. Try to friend. Sige. Ay, maklaro ito mga tinakot. Lubid, ma'am. Kasi papatayan na lang ang video mo. Suwangay na ang bit. Ayaw! Maunay ko yots. Hindi. Amot lang. Gwapo. Pero okay man siya. Gwapo daw. Gwapo mo gusto. Thank you. Basta ikaw na yung masikat ani dahil di na ako. Babasag Welcome to ka. my vlog. Asa kong kuan ha, channel. Ay. Yung channel. Ipag-subscribe mo ha. Para mag-hino pa siya more videos. Okay? Contour. Contour. Pang kuan sa yahang. Okay. Sa mukha, uy. Sorry, good. Chido Contour Palette. Kaning highlight. Pang warm sa yahang. Oh, ta, ingat. Sige. Sige. So, ano yung shade? Shade. Ay Siya. guys, ni Kay, di atong igamit karon. Kawan. Kanang dili na siya original. Charan sa ni. Kato nga ba mga original na? Guys, ay. I-follow niyo siya around. Wala pa Aray. na. So di ay. Pangit pa kayo na. Idugod-yus para kung sa mga ano na. Sobra ka dahil. Sobraan akong brand. Sobraan. Ay, makuha nga course dahil. I-joke siguro ko. Kaya mag-police bi ako.
Si Ijuk sa pulis. Mag-ano man, 4 years course. Mag 4 years course ka. Kay, pwede ka magkuha ng police apply, please. Right? So, glitters. Dabe. Kasi maul, pwede kang maunod. Charot lang. Ikapangita po din siya gun sa shake uyab. Oh my god. Oh my god, parehas tayo. Kita na lang kaya. Eh? Kasi malalaki ka. Ah! Oh my god, bagay. Comment ng bagay chera. Yeah! Hindi siya naman siya bulan. Ano slime? Sinultay, nag-ano na ako. Lagot ka ay. Patay nose. Sabi ka na siya masayaw guys. Dili good. Sure jo ko nga inyong Dili oy. tak gid yung beep. Char. Caroline. Grab ink. Siya yung nakauna guys. Bago pa na ko nang palit. So, blush on na ta. Say Atong blush on karon guys is a Avon siya. Colored Fall Up Palette. Taki ba? Bunog kayo nista ko guys. So next is itong eyeshadow itong gamit guys is mula pa itong butang sa tayang ubos yung mata na so mascara. Ay atong gamit karon nga mascara is from Avon again, Mark. Nice siya guys. Shade ba na sila? Koan. BS. Is a B? BS. Bachelor of Ay, Science. BS03 ang yahang number. So, ato naman sa Avon. Order na guys. So, next is lip balm. Okay, kung ano naman siya. Siyempre, like Para life di lang. No, sa paon magyapon Ay, na to. today. Is atong lip balm itong gamiton from Caroline. Kuan siya para kuan mong lips. Dili siya dry, no? Ikaw gamit Lapit akong ipon. Pretty lang akong friend eh. Filoka atong gamiton karon is from Taiwan. Charot. Taiwan atong gamiton karon guys. Swear guys, murag siya through. Masyay thorough. See through. So, or siya, Is thorough. nice siya gamiton guys. Kanang barato na kayo siya, gipalit na ko siya Like sa singkong. no. Gipalit na ko siya sa gi-order na ko na siya sa Shopee. 60 pesos worth it. Kaya ano, Marshall tinood guys. Pino ka iyang Pagkabuhok. Oo. Basta sa 60 pesos nyo guys, ano may 10 ka pair. So what are you? Milk. What are you waiting for? So guys, magtawad sa aming pilo ka. Bye. Shining. Pilo ka na siya. Mag-highlighter sa ta. Okay. Natin highlighter karon guys. MAC again. Mark the eye. Mark. And the shade in the number of milk. Okay. Thank you guys sa sponsor ani akong friend again, si Miss Francis. Iyang YouTube naga-makeup guru pud siya. Yang YouTube yang channel is Gandara's Life. So visit pud mo sa iyang video guys. Kasi yang channel guys. So ang mark nun, hindi siya gamiton. Double na siya guys sa mark. Sa Avon na siya contour o na po siya highlighter. So,
Apa mo? Saan ka pa? Saan ka pa? Dito na. Ito na nga. Nice meet you guys. Bra na, takon pa. Ay sa price, ano guys, wao kabalo kung pilay price ani kay gihatag ka finish na ko. Guys, atong lipstick karon is wao kabalo sa brand. Kay gihatag lang na itas na erase na iyang kuan. Ay April Skin. 06 made in Korea and kaning MAC in the shade A19 nude. Unya ata mag-hair. Ako na po guys. So akong primer akong gamitan is the MAC No Shine Mattifier. Na-miss ko. Butang i-clip ako Bakit iniwan? and bilena. Yeah. Foundation. Gold shade niya guys. Gold. Tabi-tabi. Bilena again atong gamiton nga foundation. Press powder basta. Kuan siya Bilena makeup cake with a vitamin A 558. Confident ako na guys. Ang atong mascara karon is Avon man no? Wala na siya shade guys, so dugay na kayo siya. So imarto na siya ang pangkilay. Kaya itong ipangkilay guys. Oh my god, nagugo. So, dugay naman po siya guys. Saka nagkabuhi. Basig na pa may gusto nga uban nga i-tutorial, something like, ano ba, drug tutorial, kanang ba, Drunk! Tudloy. Tudlo sila pa ng hubog. Dili. Kung Ano ito tayo, kung drunk makeup tutorial ka lang. Sayang, nahubog na good ka, parang, wala na. Nahubog na ka tapos. Doon, shot mo. Tapos nahubog ka. Nya, unsay kalabasan nga, imong naong pagkaulahi, anak ko, kanang para pag ulinig-uli ninyo kay, ano ba, marag fresh lang gyapon ang look. Something, hindi kang hubog, tapos, fresh, nail. So, fresh na rin. Oh, fresh. Tapos, kung unsa pa inyo ang gusto nga i-suggest, kung unsa nga tutorial, makeup tutorial, comment down below. Tapos, yes, ganun. Tapos, kung kasi magpa-shoutout, comment down below para ma-shoutout mo. Yes! Light makeup na ha. Light makeup na rin siya guys. Light. So, nose line na ta agad. So, na ko yung ani ako ang make. Klase na po. New friends again. One. New, ano na po, new kaaway na po, something new, you know, di ba hindi na maiwasan nga. Transfer ka sa urban school, tapos wala kay friends, tapos ikaw ang ano mo, ba? Baka magug ka eh. So, kahit kuan siya guys, bisag pang lalaki, dapat lagi po yung blush on. Yes. Kasi mga pad siya ito sa kabuk, sa yung kabul ba? So, na mga honor student. Charot! So, lip balm na agad. So guys, ayusin sa nama ang buhok. Yes. And we will, sana? We will back. We will come back. So, balik kami guys. Balik kami ha, bye. Kasal man siguro ng tan din. Kasal man siguro na day. Ayo, kasal siya. Tan. Asa? Ano sa ganyan ante yung sa good vision? Kasal naman ang tan-tan-tanan. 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 Murag papa. Tananan. Dili oy murag pang. Tananan. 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 So, murag guys, kon. congrats kayo sa nag-graduate grade 12 and sa mga college. Yes, So, sa mga grade 10 nga na moving up. So, mo mo ang makeup tutorial sa graduation makeup tutorial. Super fresh lang ta guys. Yung pimples ako apad.
So, thank you for watching kayo guys. No? Thank you for watching. Suggest mo kung sa next video atong buhatan and Yes. comment down below sa inyong mga istorya ni guys. Dabi? Ikaw daw guys? Ikaw dabi? Saan sa? Saan pagdawat? Dabi? Ay. Practice. Practice. Maghatag pa man Okay. diploma. Okay. Ikaw magdawat. Matay ka. 1, 2, 3. Uy, baliktad! Ay, baliktad! Sa Dili, maluwi, dili, nag-agi ako naman magdawat, tayo. magdawat. Go 1, 2, dili, na. Hatag 1, 2, 3, go. Oh my God, congratulations. Ay, ikaw naman. 1, 2, 3, go. Yes! Thank you tayo sa piloka. So, mawag ni siya guys ang make tutorial karon guys. So wala pa ka-subscribe, please subscribe na lang and comment down below sa mga suggestions, yung mga suggestions and everything. And sa mga social media accounts, ibutang lang sa among link. Sa baba. Sa baba. Basta sa baba. Visit sa description box below and i-click nyo ang bell Bell? para Basta bell. You'd like na lang puding yun. Basta makuan ang ituplok to yung bell para ma-update mo sa ako mga next video. See you on my next video. Bye! Babush!